Overwhelmed sila Alden ug Julia sa reaction sa scene drop gikan sa salida nga miani og milyon-milyon views sa social media. Because yung dad ko po is nag-aral dito sa Lyceum Intramuros and varsity rin siya ng Lyceum Pirates before. 1986. Dream ko talaga dati pumasok sa campus. Kasi hindi ako nagkaroon ng privilege na makapag-school sa big school talaga, yung makapasok. Ngayon online ako. So ang sarap sa feeling na makikita mo yung students na nag-aaral. Matod ni Julia Montes nga regalo sa panaghigalaay ang sekreto aron mas dali ang koneksyon nilang duha. Butang giuyunan ni Asia's multimedia star Alden Richards. Hapit na makita sa mga sinihan ang 5 breakups and a romance ubo sa GMA Pictures, Cornerstone Studios and Myron Entertainment. Bitawan mo ako! Aray, bitawan mo ako! Tipik lang kini sa mga behind the scenes sa upcoming action series sa GMA nga Black Rider. Sa unang adlaw sa taping pa lang, dayag na mga maaksyong mga eksena sa mga lead star nga sila Ruru Madrid o si Yassi Pressman. Sa ka-intense sa mga eksena, gikagubtan sa mga fans ang mga cast sa Black Rider nga nagtaping sa Quiapo. Speaking of behind the scene, gipakita usab sa maging sino ka man ang ilang behind the scene sa labing kulbahinam nga unang gabi. Gipalili sa maging sino ka man crew ang ilang pagpangandam sa mga eksena aron lang makuha ang malaaksyong eksena.